Apelyido Minterio. Agaw. Wala daw. May. Way to death. Way to death. Nahibaw mi na agaw. Pero sa kalapusan usab na mo nahimo. Dana mo si Gagainas. Well. Ukad-ukad sad ang inyong premyo. Ukad. As in, bonggesius inyong prize. Unsa man agaw? Oh, sa kwarta. Bogo. Yeah. 50,000 each. Tagsa-tagsagin mo. 50,000. Bonggesius, di ba? Ang anong pitok-pitok man yung mga mata. No comment. No reaction. No suggestion. May nitingo. Wa mo mahimuot. Okay. Kaya wa mo maningog. Wa mo mahimuot. Meaning, nakuangan. Okay. Dumagan ko. Ay, Salamat agaw. mga tungko na katawa. Isyos na gina. Ayun ko na. Asa mo nulukay? Wala dyan. Happy sa balo. Kapoy silang trabaho eh. Lingaw-lingaw sa mi. Okay. Pero pag matmon mo ha. Ibaw na mo. Mura mo hapki karong panahon na. Dili-mili pa balo. Di ba mi sa mong buhaton? Ibaw ko nulukay. Ibaw na ko kung asa ka. May derby karon balo. Roy. Ay pati kag display ha nulukay. Ikaw, wala Jack. Yeah, palo. Adto na sa kaskasa. Na mo'y sag sa kaliwat ni Iba. Bonggisios. Okay ba ta? Bonggisios ta. Pero, imanin ninyo ha. Mura mong mga larang mulmul. Dong. Dili, okay ba ta? Okay ba ta? Okay. Pero maglaing kayo. Okay ba ta? Okay ba ta? Pero, Bonggisios. okay bata. Imanin ninyo. Mura mong larang mulmul. Mahal ang inyong mga o.